Kumusta ang imong kinabuhi karon igsuon? Kumusta ang imong relasyon ngadto sa Ginoo? Kumusta ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo? Gusto ni Lord igsuon nga ang imong pagtuo karon mahimo kanang makahuluganon. Gusto sa Dios igsuon nga kanang imong kinabuhi karon makita sa Dios nga matinud-anon gayud kana. Tungod kay nag-ingon ang iyang pulong sa Santiago 2 versikulo 19, nagtuo ka nga usaray Dios, maayo kana. Apan ang demonyo nagtuo usab niana og nagkurog sa kahadlok. Mao kanay angay natong bantayan igsuon. Daghan nga nagtuo nga dunay Dios. Daghan nga nagtuo nga usaray Dios, usaray amahan. Ingon si Lord, yes, maayo kana. Maayo ka na igsuon nga nagtuo ka nga usaray Dios. Apan bantayanan kayo ka na igsuon kay tingali og mauwat ka sa demonyo. Yes, aduna kay pagtuo sa Ginoo. Apan kinahanglan nga kanang imong pagtuo imo kanang ipakita sa Dios nga ang imong pagtuo karon tininuod ka na. Tinuod ang imong pagtuo og mo reflect ka na ang imong pagtuo diha sa imong kaugalingon, diha sa imong binuhatan. Imong ipakita sa Dios nga ikaw Kristohanon o ikaw Diosnon. Imong ipakita nga ang imong kasing-kasing o ang imong nahuna o ang imong tibuok kaugalingon nagpasidungog o nag-alagad sa Ginoo. Tungod kay dili pwede nga aduna kay pagtuo apan wala nimo kini gipakita sa Dios. Patay ang imong binuhatan, useless ang imong pagtuo igsuon. Tungod kay ang demonyo nagtuo usab nga dunay Dios. Nituo ang demonyo nga dunay Dios. Nakaila siya sa Dios. Apan ang demonyo nagtuo nga nagkurog. Tungod kay mahadlok siya sa Dios ug dili siya makasimba sa Dios. Nagtuo siya sa Dios, nakaila siya sa Dios, apan dili siya makapasidungog sa Dios. Igsuon, kumusta ang imong kinabuhi karon? Kung nagtuo ka sa Dios o wala ka nagpasidungog sa Dios, bantayanan ka na kayo igsuon. Gusto ni Lord nga kung aduna kay pagtuo ngadto kaniya, gusto niya nga imong ipakita kanang imong pagtuo. Pinaagi sa imong pagbuhat nga matinud-anon ang imong pagtuo, nga makita sa Dios o mo reflect sa imong kaugalingon nga ang Dios nga imong gialagaran, Dios nga imong gisimba, Dios nga imong gipasidunggan, tinuod gayud nga naa sa imong kinabuhi. O kung tinuod nga ang Dios nga naa sa imong kinabuhi, naa sa imong kasing-kasing, mo reflect ka na sa imuhang pagkinabuhi nini nga kalibutan. Makita nga ang Dios naa sa imong kagalingon o makita ka na sa imong binuhatan, makita ka na sa imuhang mga sinultihan, makita ka na sa imong pakigrelasyon sa imong isig katao ug labaw na gayud sa imong pakigrelasyon diha sa Dios. Mao kanay angay natong bantayan igsuon nga matinud-anon gayud ang atong pag-alagad. Mao kanay angay natong bantayan igsuon nga kanang atong pagtuo karon sa Ginoo tinuod ba o dili. Maong atong bantayan igsuon nga kanang atong pagtuo karon nagikan ba gayud sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna ug ato bang gipakita sa Dios ang atong pagtuo nga matinud-anon gayud. Amen. God bless sa tanan.